Napulo ka suspected mpox cases sa Bohol ang gi-monitor sa Provincial Health Office. Kini ang gikumpirmar sa PHO karong adlaw. 5 sa suspected mpox case ang anaa sa Tagbilaran City ug tag-usa gikan sa lungsod sa Hagna, Pilar, Dagohoy, Clarin ug Inabanga. Mato ni Dr. Proserma Mary Uy, officer in charge sa PHO, gipadala na ang mga sample sa Research Institute for Tropical Medicine kung RITM sa Muntinlupa City ni atong May 30 para sa confirmatory test. Dugang sa doktor nga gi-isolate na ang mga suspected mpox patients ni atong miaging semana. Gipagawa si Governor Enrico Aristotle Limitado ang Executive Order No. 28 nga nag-umol sa Provincial Task Force on Mpox. Gilusad-usab sa probinsya ang Mpox hotline nga 0930-251-3020 alang sa paspas nga pagbalita sa mga kaso sa Mpox sa probinsya. Gipahimangnuan ng publiko sa pagsunod sa mga health protocols ug magpabiling kalmado. Kasamtangang gihimo ang halapad nga monitoring aron malikayan ang maong sakit.